Asa ang gisabutan? Ha? Ang gisabutan. Matik. Pagisuwat na ako diri. Salamat kayo sa muna. Duha ko ka tuig. Nagunahunaan itong plano bro. Okay. Dapat nga di kita masayo pa ni. One time ni natong buhaton. Pero dako kita mo kwarta ni. Ang pagpangawat ni ako ni gitanuhan daan. Wala, oy. Mo na itong plano bro. Matik na bro. Tak ako abo na sa mana mapa. Kaya atong tirada ron. Bangko. One time, big time nitong tirada. Di ito butira ng mga sari-sari store. Uy. Maprisutan na ha. Takto mo na pagplano nimo. Gitanuhan ako ni. Saan na? Automatic sikreto ni. Way makahibaw sa tuwag buhaton na ni. Mo na itong unahon. Ang dapat na itong unahon. Kay bangko matusudlan. Grabe na mga security. Ay. Dapat mga flight at trabaho dito. Mga flight at basig unsa ang ilang gihatag sa tuwa or Magpas patag resume. ay kung unsa na pangayoon atong ihatag. Para makasudlan ta. Kay dapat makasudlan ta basig unsa nga trabaho ang ilang ihatag sa tuwa. Janitor, dating kanang masahi. Kapati po ng janitor. Di ko ng janitor. Okay lang lagi na. Ang importante makasuda sa bangko. Ay para Step 1. Spy ta. Spy ta. Para makibaw ta silang Para gipambuhat. makibaw tas na kipambuhat. Oy, kung bright ay mong plano. Oy. Salamat. Pero first day pa na. First day pa na. Ha? Dapat mosud ta na mga apply ta. Apply. Once makasud ta ng trabaho sa bangko, ang atong next nga buhaton, dapat atong kwaon na pagsalig sa tuwa. Salig hala. Oy. Saligan ta nila. Muna pinaka-importante bro. Nga masaligan ta nila. Kay diha mo na to second step. Nakita na ko bantay ana bro nga. While inaata diha atong ginilig ko ng kwarta ba. Saan ang pagkuha sa kwarta? Kana may pinakanindot bro. Muna pinakanindot nga pangutana bro. Makuha atong kwarta nga dis na kahibaw nga atong gikuha na kwarta. Hala, ay grabe mo ng plano ha. Saan man na? Uy! Mo automatic Ay, tinda nagsud kayo. sa atong bank account. Ba account? Kasi automatic. Sorry, Automatic na. Na yun? Nya, ana musuo na siya. Taga buwan, tag-adlaw musuo na sa atong bank account. Dis na kabantay sa tuwa na bro. So, mulabay ang mga 20 years, mga 30 years bro, nga naata diha bro. Ang kwarta bro, atigom na sa atong bank account. Hala. 30 years, tiguwang na pagkikuan na. Okay na lagi na importante dito madakpan. Nakasad na. Nya, nakadinagko pa ni binulto ni nga tong tirada di man ibang. Unsa man pagka eh? 20 years, 30 years nakuha na to itong gusto. Mugawas ta di sa bangko. Yahay kita. Hala. Was laki bobang ato sa lagi kawatan ba? Ikaw, peksoan. Dito ba priso ana? Sus. Nya okay kayo. Okay kayo. Sumuo man yung mga requirements bro. Naibayo data is PhilHealth. Nalaman na interview eh. At okay ra lagi mo na. English. Di ingno na nimo nga nakanandi ko kibaw na pero Ang importante pogihan ko. makasuod ta. Oh, importante makasuda. Mo na diskarte pangitay paagi gyud. Kanina tayo plano mo. Mo na yung mga requirements niya. Unsa mo diha? Unsa may gilalisan nyo diha nga? Mura mo ka nang naglalis nga lipay kay bansa man na. Sultihi bro, sultihi ang imong plano. Saan na? Isulti sa plano. Magsuro kasi. Di lagi na amigo ta na. Yan sa sulti ko na ko unsa Bro, man. sultihi. Amigo ko niya. Paano na no? Ug ganahan ka mo appeal bro. One time big time bro. Makakwarta ta ni. Kwarta ka. Ha. So Kwarta ta pamamagyan nga na. limpyo di ta madakpan safety ta ni bro. Mo na to pagi bro. Sultihi. Sa Sultihi. kini bro kay bangko man ni bro. Bangko, ha? Kini nga bangko bro. Musutag trabaho ani bro. Basi kung sa nga trabaho bro. Ni pagkahuman bro kay wa man sa kibang nga mga wata sila di kay. Kawat mo niya to plano. Kawat Ay, mo kawat. to bangko man ni. Untay sa papahuman. Huwag na sa amigo. Awa. Wala nakatrabaho ta. Sud sa 20 ka 20 tuig ug kanang 30 ka tuig bro. Was na kay baho bro na ato na sila gipanguhaan ng kwarta bro. Kawatan. Nakawatan na nasud na. Deposit ang kwarta sa ato ang bank account. Kawin ka tuig dako kay kwarta makawat Dako ninyo. kayo. Kwarta bro. Wa Wala sila kay nakatrabaho. bawo nga nangawat ah. Yun sa mga plano ba? While ka trabaho ka na bro, ang kwarta mo musud na bro. Suod mo na. 20 kanang 30 ka tuig. Yahay lang Isa ito. kaninga plano? Yap. Mugawas na ka sa Grabe ka bugo naman taon ninyo nga ang kanang kuha na trabaho man eh. Dili man nakawat. Kabugo naman taon ninyo sabta ko no. Kabugo naman taon nimo eh. Sayang lang kung paminos niyo hada. pero Dili, trabaho man nito. Di mo ni kawat. Yate, upoy klaro ni mo. sila bro kaya kang lingas bro.